Sakit. Kini kinayanhon nga bahin sa kasinatian sa tawo, naglakip sa daghang matang sa pisikal ug mental nga mga sakit nga naghatag kalisod sa atong kahimsog. Kini usa ka kahimtang nga nakaguba sa balanse sa atong kinabuhi, nakaapekto sa atong produktibidad, relasyon, ug kinatibuk ang kalipay. Kini nagkahulugan nga usa ka kahimtang sa dili maayo nga kahimsog o sakit. Ang sakit magpakita sa nagkalain-lain nga porma, gikan sa kasagarang sipon, hangtod sa mas malala nga mga sakit, nga matag usa adunay negatibong epekto sa atong pisikal ug emosyonal nga kahimsog. Ang epekto sa sakit mahimong makapaluya, makapugong sa atong sagad nga abilidad aron makalihok nga maayo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kini nagguba sa atong mga pangginawi, nagdala og kasakit, ug nagmugna og pagbati nga kawalay igong depensa. Ang pag-atubang sa sakit nang inahanglan og kalig-on ug kusog nga support system. Ang pagpangita og profesional nga medical nga tabang, pagpanalipod sa himsog nga paagi sa kinabuhi, ug pag-atiman sa positibong kahimsog sa panghunahuna mao ang mga mahinungdanon nga lakang aron makalingkawas, ug malikayan ang sakit. Ang pag-uban sa mga hinigugma, ug pagpalambo sa positibong pananaw, mahinungdanon alang sa paggiya sa panaw paingon sa pagkaayo. Kini magpauswag sa optimism, ug makatabang sa pagpangayo. Ang pagpadayon sa kinabuhi at ubangan sa sakit usa ka pagpamatuod sa dili matarog nga kadasig sa espiritu sa tawo. Ang pagdawat sa mga hagit, ug pagpakig-angay sa mga bag-ong kahimtang, makatabang sa pagpadayon sa normal nga pagbati niini panahuna. Ang pagpabilin niya konektado sa mga hilig ug interes, makahatag og kalipay ug bag-ong pagbati sa katuyuan. Hinumdumi, bisan unsaon nato pag-atiman sa atong kaugalingon, moabot gayud ang sakit, nga nagtinguha nga kuhaon ang labing maayo nganhi nato. Kini magsulay ka nato, apan kung magpabilin kitang musukol, kini usab maghatag ka nato og gahom nga mogawas nga mas kusgan, mas makiangayon, ug adunay dakong pagpasalamat sa kinabuhi nga daw sa pagkadali lamang mabuak. Sa atong paglampas og pagpadayon, atong gilauman ang paglaom nga anaa sa sulod nato, nga magtugot ka nato sa pagpadayon sa labing mangitngit nga mga panahon, ug paghatag og bili sa mas hayag nga mga adlaw sa umalabot. Sa panaw sa sakit, atong makaplagan ang kusog sa pagpadayon sa atong kinabuhi, nga determinado nga matagamtam ang mataghigayon sa himsog ug kalipay nga moabot ka nato. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimti sa pag-like, share, ug subscribe para sa daghan pang mga motivational videos.